mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagyo kasi na kaya nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi natiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulmanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ever Gares, Ate Diden. Sugo sa maing kamatasan, mayong hapon nga na kanimo Ate Diden. May nga masab sa mga suki nga mga tika-minaw o magtatampo. Suki nga mga magtalambag nining lanog, pinaminaw kinaham paborito. Matulun-anon, matulukibon nga programa matag hapon nga tanan ang mga buhing kandumanan uban sa mga awit. Pagkalisod gayud sa kinabuhi at Diden. Kaayo ng ibiya. Itago lang ko sa pangalang Jen. 29 anyos ang akong pangidaron. Lumulupyo sa usas mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo at Diden. Education graduate ko at Diden. Pero wala ko mag-take o teacher's board kay naminyo man ko. Naminyo in the sense nga sa sinugdanan I love my husband. Bisan kung wala pa kami makasal at Diden. Naigugma ko ug akong natugkad kung unsa gayud ang gintunganay ug ang meaning sa pulo nga gugma. Ni bisan kinsang tawo o binukat ning atong kalibutan. Maparihas man natog estado, mapobre man, mamaot man, magwapo man, maambungan, or adonahan. Nakapamanakog usa ka habal-habal driver at Diden. Nagtuo ko at din nga sa nahimo na kong desisyon nga makig-ipon ko nining lalaki nga akong gituhuan, nga akong matagaan sa mayon na akong pagmahal, nga maka-adjust ako sa kinabuhi nga tumang kalisod. Mas mangkod nako ang nahimo nakong kaipon at Diden. Wa ko suportai sa kumaginikanan nga maka-take og board examination sa licensure examination for teachers kun lat. Tungod kay wa man ko mapatuon nila. Mas gi-prefer nako nga magig-ipon nining ako ang nahimo karon nga ka-live-in.
Kasamutiwas ko sa ako ang ambisyon sa kinabuhi. Kaya nagtuo ko kaniadto adidin nga bahalag kalisod, bahalag pobre. Akong utngan basta makauban lang nako ang ako ang ka-live-in nga gimahal nako adidin. Na-assign kong bukid Mauni siya permi nako nga mohatod og kuha gikan sa among balay padung sa bukid ug mukuha nako at din panahon nga mamauli na kami. Ulan og init giagwanta sa akong ka-live-in aron lamang matabangan ko niya sa akong trabaho. Bilang substitute teacher at didin. Yes, usa ko sa example sa usa ka magtutudlo nga nakamana og habal-habal driver. Wala ko na gikaulaw. Kaya sa sinugdanan at din nagtuo manggod ko nga maipadayon ako ang mga pangandoy sa kinabuhi. Trabaho lang ko at din para makasuporta sa mga anak. Kay dili lagi ko ang kita sa dahan sa motor nga labang sa ako usab kini nga live-in partner. Yes, may mabdus ko siguro mga 3 months pa kami nga nagkarelasyon sa nahimo na akong ka-live-in. Ano, wa ni gidawat sa kumaginikanan. Wa makauyo na ako maginikanan sa nahimo na akong desisyon. Kaya lagi gisaligan po ko sa kumaginikanan nga makalampos ang makimong full-fledged nga magtutudlo at idedin. Wa man ko'y masulti sa ako ang ka-live-in karon. Pero aduna Joy, kanabitong sahi magmahay ko. Tungod sa rason nga namabdos ko, may desisyon ko nga mag-ipon ming duha. Kaya di po ko ganahan nga way ilhong amahan nga mahimo na akong anak ate din. Labi na ni atong panahon nga nangipon mi sa ako ang mama. Kay layo man ang balay sa ako ang nahimong ka-live-in at din sa akong gitrabahuan. So dili na ko malikayan ang everyday halos kada adlaw yaw-yawan ko sa mama. Kada ba siyang makakita siguro siya na ako nga nagkalisod na ko nga halos di ni manggani ko kapanudlay palit og pulbos. Kaya nakita niya kalisod ang akong kahimtang. Ay samot na nga dali kay kong namabdos ay kaduan ako ni nga anak at din. Kanang istorya sa akong mama nga daw sa dili naku makayang tunlog. Kanang ingnon ka gigabaan na daw ko no ko kanagpasulhabi ko sa akong naimong desisyon. Nagkaharuhay daw kuno sa ako ang kinabuhi kaniadto nga dalaga pa ko at din. With all the support sa akong mga ginikanan. At din hangtod karon nga ako mga ginikanan di pa kadawat sa nahimo nako karon. Nga naitabuan sa akong kinabuhi.
Og sigkig hulhog ang akong mga ginikanan nga pabiyaan. Ang akong kalivin ate din total mood ako ang akong mga anak magasabot na daw kuno kana sila. Sa natabo sa akong kinabuhi. Kay masuporta daw kuno sila ate din. Grabe pud kaayo ang ilang. Gihangyo nga makahatag kong desisyon. Aron matuman daw kuno ang akong pangandoy, pero malayo ko sa ako ang kalipin. Kauban sa mong mga anak. Naguna-una ko at din makaluluhoy kaayo ang akong kalipin. Abi kay siya dili dato. Ba't akong gikonsidera ang panahon ang mga nitabo kaniadto nga nakatabang siya nako. Giba-feel sa akong kalibin din ako kunon sa ko kaimportansya sa iyang kinabuhi. Kunon sabi ka-importante ang iyang pamilya niya. Ba't diha nagyud siya taman at din diha nagyud siya taman nga wala siya'y nahuman nga edukasyon. Luoy pud siya sa maulamang rason biyaan ako siya aron matuman ang gusto sa akong mama. Yes, naagi panahon nga magkahunahon akong dautan. Nga to follow the decision of my parents para usab sa akong future ug sa among mga anak. Abansa daw, usahay makakuda-kuda ako. Nabasin kun di madawat sa akong mga anak nga mahilayo sa ilang papa. Makalibog ba yate? Labi na karon nga murag mo'y klaro ang akong trabaho. At itabangi ko ninyo, be. Unsay angay na kong pagabuhaton. Sundon ba lang na kung ako maginikanan aron mahimo ko nga magbalampuson sa akong pangandoy. Huwag biyaan ako kung kalivin, ate. Tabagi ko ninyo, please. At idihin mo kini akong problema karon. Salamat daan sa imong paghatag og panahon, pag-abag, tambag, o gingaman sa mga suki nga mga magtalambag sa imong programa. Magpaabot ko sa inyong opinyon. Jen, gikan sa southern part of Cebu. Thank you so much, Jen. Luoy people si Jen, no? Pero, maulagi ka na. Kana bang direktang decision tungod kay ni Mabdus ka ni adtong mga nakalabay nga lingkod pa imong panuigon. Nagtuo na manggugka nga katapusan nga wala na solusyon kundi ang pakig-ipon, pakigminyo sa lalaki nga nakapamabdus. Bisan patud og kanang naapagid untay mamahimo nga maayong desisyon labi na kun gina open ni nga problema sa maginikanan. Tungod pod na kay nahadlok lagi siya nga walay ilong anak or amahan ang iyahang mga anak. Okay, so salamat Jen diya sa southern part sa Sugbo sa imong usab nga pag-share sa imong suwatampo diri sa tong programa. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugong pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung boss nga alaga ginahan higala sa kanginan nga si Ate Nidin Gatchayan.
manamilit ug magaingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.